Okay, mga katugsok, abot lagi ko no. Gikan ko sa ilang ali. Karon di ko nabot sa muha niya. Sa gisugo niya nako. Salamat kay ko niya. Happy birthday day sa niya sa karong adlaw nagsaulog siya siyang birthday. Nya nay gamay nga ihang gipiyal nako nga bugas para ihatag sa mga silingan sa nako diri nga nakalisod niya. Dayon salamat kay ko niya og ni Boss Emilito Amores nga ihang gipiyalan niya sa akong pagka ni salig sa nako si Alimukoy nga iyang gihatag ni Boss Emilito Amores. Boss, salamat kay nimo boss sa imong gipanghatag nga ayuda sa mga tao nga kabos nga mong mga kaigsunan diri sa mga lugar. Usbo nako daghan ug daghan gid kay salamat nimo boss. Labi na gyud ni Alimukoy Tris Bokha kay ipiyal gid siya sa nako, isalig niya nako ang uban niya. Gitagaan niya amo sang mga silingan pod sa mga kalisod diri nakita. Thank you gid kay boss. Og happy birthday day sa ni Alimukoy og sa ako ang pagmangkon ron nga si Anan Bunghanoy og sa tanan gyud nga nag-birthday karong adlaw. Happy birthday na ninyo tanan. God bless kaninyo. Thank you, dera boss. Ako ang ni Alimukoy ako sa butang ri kay ako ning ihatod sa mga silingan nga nagkahinganlan ani. Nga mo kaibangan sa mo ang idol Emilito Amores. Thank you gid kayo. Utang sa kanila ni. Okay. Mo kay akong bata nga kamanghuran hilak pag abot niko kay nalipay siya nakakita nako yung anak ni siya malipay mahilak bonbaon kog sinina kay kusog kay uwan diri sa mua mga idol ang mga tuksok mo ni siya kini ang gihatag ni Alimukoy nako upat ra ni siya kaputos-putos kay upat ra siya ka tawo nga ako ang tagaan ani ron kay saon man niya daghan tuam sa niya ditong uban ipanghatag sa kuan niya. Salamat kay ko niya og labi ni gyud ni Emilito Amores nga mo nag-sponsor ani sa bugas ni panghatag sa tanang mga tao nga nagalisod. Thank you og God bless kaninyo. Anya ako sa ning atod gyud to kay aron nga malipay sa taon sila og unsa sa ilang kasulti ngadto ni Boss Emilito Amores. Turko. Ayo. Bye. Ay. Wata ring grasya bay. Gikan ini Emilito Amores bay. Sponsor niya dito ng Alimukoy niya. Salamat ko nga iya sa kong gisaligan ni Alimukoy para hatag og kinabang ninyo sa ato ang kalisod na turo panahon na ba. Nya bay kalay sulti sa ni Boss Emilito Amores. Boss Emilito Amores, dengan iyong salamat sa grasya nga imong gihatag. Okay. Si ni Bay Totong Tugsok. Salamat kayo bay. Okay, sabay sa payan bay niya ako sa ring ihatod sa dito sa Pikas kay mom ni gitugon sa ni Alimukoy nako og salamatan sa nako gyud usab si Emilito Amores labi ni gyud to ihang usa sa supporter ni Alimukoy nga nagpadaw pa litson niya para sa siyang birthday karong adlaw ang karong nag-birthday karong adlaw. Thank you, God bless. Happy birthday kaninyong tanan. Amping musta sa tagsa para sa ato ang pamilya. Sige bay. Salamat bay. Sige bay. Pues pa yan niya. Ako sa niya tod guys. Salamat sa ni Emilito Amores. Yo. Sige. Dahil grasya gamay nga gihatag si Emilito Amores nang sa iyahang gikan dito na ni Alimukoy niya. Gipaagi na sa diri nako ni Emilito Amores. Isip kay haron nga makatabang sa tong kalisod nung panahon na. Salamat. Oh, ikan na sulti ni Boss Emilito Amores lang unsa imo kasulti. Salamat lang. Oh, salamat kay Boss Emilito Amores no sa kaayo ang gihatag nimo diri sa mua. Mao ni nya daghan pagita kay mga silingan mo diri nga nagalisod niya.
may gani gibudgetan ba gyud ko ni Alimukoy Tres Bukak sa iyang hinabang ngadto sa imong gihatag nga ayuda nga rin sa mga taong pobre pareha na mo. Thank you, God bless kanimo. Happy birthday sad ni Alimukoy day usbon ko. Daghan gyud salamat. Nya po patong kuan. Sige nang. Salamat kayo. Kini day siya mga katugsok kininduha adto sa ni dito sa luyo kay kuan man yung kuan dili man yung angay kay kapat man gini ang gigahin ni Alimukoy nako nga iyang gi panghatag dito sa mga tao nga nakalisod sa gidin taon ay ako sa ning haton nya may gilayon ra ba ning gamay mga katugsok nya ay lamang kalimot sad sa ako ang channel Totong Tugsok TV. Gabi na yun sa among main Janwa Mix TV Tres Bukak. Lima dong. Okay ko ninyo mga katugsok kay ako sa ningin ko bro. Ang katong mga idol na to nga mga kabos nga dili kitahon sad sila kagaan pasensya na mo kay sa sunod lang sad mo. Ini padasad ni Boss Emilito Amores. Paring hatod ring bugas sa gihap tahap si Emilito Amores sa sponsor ni Alimukoy. Dari. Yo. Dai grasya gamay nga gihatag ni Boss Emilito Amores tabang sa tong kalisod durong panahon na. Oh. Mana siya ikanlay bahalag sulti sa ngadto ni Boss Emilito Amores sa iyang gamay nga sa iyang kuan. Oh, salamat lang ka ug sa imong kasulti. Uy, daghang kayo salamat. Siksa nga. Emilito Amores. Emilito Amores, salamat kayo ha sa grasya nga imong gihatag. Kana siya, kini siyang grasya gikan ni siya dito ni Alimukoy nya gipiyal lang nako. Ay haron nga kuan kay wa man siya kari kay tuam siya dito pa doong sa babaw uban niyang mga parehasad na ng mga kabusid ba nga pareha na to. Karon ako sa ning hatod sa Dres Pikas niya. Salamat sa kayo boss. Oh, kita na namo boss. Okay, apapasa pa mo ni dito ni Alimukoy. Salamat kayo. Salamat kayo. Doong na may diri sa Pikas mga katugsok. Ayo. Isa marong mga tao diri. Okay mga katugsok, ang tao di ino tuas sa ubos. Naguna pa kay tungod sa panahon nga laban sila sa kalisod ug barog sila. Pero salamat kayo god ni Boss Emilito day. Day gamay nga grasya gihatag ni Boss Emilito Amores dito ni gikan ni Alimukoy nya ako salamat ko ni Alimukoy nga iya kong gitagaan og gamay nga kuan salig siya nako sa paghatod diri sa inyong gulingon kay di man siya kare kay tuam siya sa Pikas. Nya ako ning ako gisugo niya nya upat rin naman sila kubuok. Unsa imong kasulti dito ni Boss Emilito Amores kay iya ka man ni. Salamat kayo Lito Amores sa grasya nga gihatag nimo kanako karon. Oh. Okay, boss, nakita na nimo boss. Thank you. God bless kininyo tanan. Og happy birthday ni Alimukoy usbon ako og ingon man sa nag-birthday karong adlaw. Thank you. Og God bless amping sa tagsa para sa tong pamilya. Ayo kalimot sa akong channel Totong Tugsok TV. Ingon man sa moment Janwa Mix TV Tres Bukak. Og katong wa nako mahatagi sa ko ang mga karon naa ay sa sunod na lang pohon. Okay, thank you. God bless. Totong Tugsok TV. Boss Emilito Amores ni siya nga inabang among sponsor niya ba? Oo, nya. Oo. May kan tao na siya po. Manginaot nga tagaan bigid siya taas ni o
daghang nga mga grasya ang maabot siya kay gulingon kay mangiluloy on siya. Sige, irang ato sa bidali noy. Oh, mo no siya mga katugsok no niya. Ya, lisod mangiday kayo ang tao. Ang siya nga ano titupa niya. Usbon ako, boss. Salamat gyud kayo sa imong kayo nga gihatag sa mga tao, nga grasya nga gikan nimo. Hinaot ko sa maluoy ang Dios nga mahan nga buligan pa ka sa tanan jud nga grasya sad nga mulabaw pa nga moabot diha kanimo karong adlaw hantod santod. Oh, God bless kanimo boss. Og thank you. Og amping sa imong kagalingon. Okay mga katugsok no. Perti lipaya sa di tagaan na mo ron og gamay nga grasya nga gikan ni Boss Emilito Amores. Lipay kay sila sa ilang tagsa-tagsa kagalingon nya. Usbon ako boss. Salamat. Thank you kayo. Ingon man ni Alimukoy nga ni salig sa nako sa pag hatag diri sa gamay nga grasya nga hinabang gikan nimo. Oh, thank you boss. God bless you kay kanimo Boss Emilito Amores. Daghan yung kayong salamat. Labi ni gyud sa ko ang mga subscribers o supporter sa akong channel Totong Tugsok TV. Ingon man sa among min Janwa Mix TV Tres Bokak. Thank you, God bless para kaninyo. Ako dahil si Totong Tugsok.